and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, aniya ang ginapos nga sumpay ning sugidlanon. Anastasia, kinsa ka? Taho lang ko, Jay. Usahay masayop sa pag-ila sa unsa may ako makita. Nga sa ato pa, ma? Mituo ka na sa kabuutan ni Ann? Nga imo na siya madawat? Ha, ma? Wa na ko'y mahimo pa, Jay. Miuban na ko nimo sa pagpamay. Nagpatahi na kong isulob sa inyong kasal. Pusa, importante pa ba nimo kung ako bang nadawat si Anastasia? Importante kayo, ma. Dako kay mugbahin si Ann sa akong kinabuhi. Ikaw nga mo'y naghatag ka na ako kay gayunan aron makakita unsay bulok sa kalibutan. Ug si Ann, mo'y naghatag ka na akong inspirasyon aron puy-an ang paraiso. Ang dapit din, way luna ang kagulanan ingon man kahasol. Kung doon ay may mawa sa akong kinabuhi ninyo, mula sa kong langgam nga naputlan sa usa ka pako. Ambot ba? Kani adto pa, huwag yung ko makasabot sa akong pagbati nga to kang Anastasia. Nagkasabot ka, ma. Ugaling lang, kaya nagpadaka ni Wina. Pero dili ko ikaw panghimaraw to, ma. Kung ang kuno mo nga, nakumbinsir ka sa gipasalig ni atong babayhana. Tao ka lang, huyang, ug daling mo tuo sa mga pasalig. Pero ang angin nimong lingion, ma, ug hinuktukan, nga wa matug ang Diyos, nga makamausyang mo premyo sa iyang mga anak, nga musunod sa iyang pagtulunan, pero musilot sa musupak sa iyang kagustuhan. Wena, may gihuna-huna ka ba? Ha? Nakita ta ka nga ganihara naglingkod din hiya. Murag yun na kay gihuna-huna. Mahimo ko bang masayran unsa imong gihuna-huna? Tinuod nga magminyo na mo si Jay. Oh, Wena. Ug abi nimo, patahian ta kag nindot nga sinina aron imong isulob sa among kasal. Bago ako isulob, Oh, di na ka matagad na ako kung minyo na ka. ano dili man ta katag doon? Doon na naman kay Bana. Wala sad ko'y bay. Wena, ani kagihapon mo puyo bisag minyo nako. Anisad ka puyo? Murag dili tingali. Kay matod ni Jay, human sa among kasal, maglain man ming duha. Oh, gano man ka? Gano mihilak man ka? Ngawan ko nimo. Wena, ayaw ka bala ka. Kanunay kong muduaw din eh. Basta promise ha, imong imnon ang tambal nga gihatag sa doktor. Ha? Gusto kong mamaayo ka, Wena. Kap! Oh. Kap! Doon ako'y good news. Unsa ka na, Jay? Nakaamgo na si mama sa iyang sayop nga pag-ilak kang Ann. Oh, tinuod ba, Jay? Oh, maayo hinoon. Wa ka nagyoy problema sa inyo niyang kami niyoon ni Ann. Doon nagyapon ko'y problema, Kap. Unsa may imong problema? Sakto-sakto ra gyud ang ako maandam sa amo niyang kasal ni Ann. Dili gid bungka. Oh, usaman ka ako sa muluhod sa inyong kasal. Klaro kay na, Kap. Kay ikaw goy miuban ako sa pagpamay. Kung maunang usa di ay ko sa mga sponsor sa inyong kasal, mo angkon kog usa ka buok inasal. Unsa, Kap? Oh, ano nakugang ka man? Dili ka ko maikog mo dawat anak, Kap. Anong maikog ka man nga ako man ang regalo para ninyo. Kung buto na hunaon, Jay, gamay ra ang akong matampo sa inyong kasal sa kadako sa natabang ni Anastasia sa atong barangay. Ayaw ka bala ka, Kap, kay ipadayon gyapon ni Ann ang iyang pagtabang sa atong barangay. O may kauban pa gid siya. Kinsa man? Ako, Kap. Oh, Kami nang duha si Ann ang mga limpios kalikupan.
Kami ang duha ang mupahigayon sa kalinaw ning atong dapit, pinagi sa paghatag og ehemplo sa mga tao sa among pagminalay. Nga mahimo magpuyo mi nga malipayon taliwa sa kalisod. Nga ipakita namo unsa kabililhon sa gugma kung mao ni ipatigbabaw sa among pagpuyo. Matod ni Anastasia, kung makamaulang untang mahigugma ang mga tao ngadto silang isigayngon, wa gyoy away, way masinahon ug way mapahimuslanon. Akong tabangan si Ankap sa pagpalambo sa gusto niyang mahitabo dinhi sa atong barangay. Nilay! Dali dayon, lay! Nga naman ka, Manoy. Si Wina! O, kay nga naman lagi suwida. Nagbilagro siya. Basta lagi. O ba yun ako, aron ni makita ang gibuhat ni Wina. Agdali ni Lay, aron ikaw mismo may makakita. I have to Hala. left O, tanaw. right. Paminaw! Uy, hala. Nang hugas na mga plato. Og niya. Kanta-kanta pag I have two hands. Nagkanta-kanta pa, mauna. Maayo na kada siya, Manoy. Nananambot lang. Ambot lang ka, Lay. O na, nahunong. Nalimot tingalig usay sumpay siyang kanta. Balik Ridwanda. Unsa man na siya. Uy, sige na siya inom og tambal. Oo, hinungdan nga rin nagkanta-kanta. Sige man. Labi na gyud kung ako mo pa inom. Inom siya. Skang ba ngayon Wina, Lay? Ganahan kayong mutahod na kong tatay. Di ka pa, ana. Doon na ka na instant doubter. Unya, hinikayo niya. Iyan na sang pasipadan sa dayan. Na, makapatay kong instant doubter. Na, mau sanay kuya unoy. Na. Hala ko no. Ay, wa man ta makabantay nga nahuman naghugas si Winas mga plato. Hala ka. Hala. Minaw mo sa kong kanta no. Uy. Nindot ko mo kanta tay panyong no. Ay! Nindot, oy! I-appeal to niya ka ng mga singing contest, ha? Sige tay. Unya ako gyud makadaog ha. Oh! Kung ikaw rang usang contestant, sigurado gid ikaw mo daog. Yay! Hala. Unya ato dahil ipalit og pan akong daog. Ay! Dali na tay. ay, Apilan ako sa imong giingon nga contest. Oy, ano ka bang mamayra ka man, oy! Unya ra, oy! Huwag pag pisa-pista din, he! Paghuwat ko na ako'y moingon, ha? Wala, Paghuwat! kinsa may nagsugo ning mo manghugas kas mga plato. Wa lang. Hala. Kung nganong imo man nagipanghugasan ang mga plato. Ingon man si Anastasia, nga kinalang manglimpyo ta, aron malayo sa sakit. Doon na lang ko'y naibgan. Ang sa'yo naibgan, ha? Dili naibgan, oy, nalibgan! Aw, nalibgan! Ama-uma ko dito. Bibiyan, sad ko no na to ang atong kag. Ha? Pahin man ang atong kag. Hoy, Wina, kanang kag nga giingong Anastasia, mao kita. Ala. Nga kinahanglan nga dili ta magpakasa. Unsa man na? Dili ka mangaway. Dili ka manghilabot sa butang sa imo isig ka tao. Dili ka mupasakit sa mga tao. Higugmaon lang sila. Mao ka na, Wina. Buanga. Hala. Nganong buang manwina. Walang yapon ka magasabot. Ay. Ugma day, mo ani ang pare aron mangumpisal ni si Jay. Pero nganong animan mo mangumpisal, day? Nganong dili man dito sa simbahan? Aron daghan ang maingganyo sa pagpangumpisal. Aw, mo din na imong huna-huna, day? Sige. Kinahanglang limpyuhan ang kapilya, unya butangan na tog kortina. Makahimo ka, day. Pero dili man, uy! Ako na lang pahibaon ang atong mga silingan nga dunay pangumpisal dinhi. O, unya, day, ang mga bata nga atong gitudluan o pangajiun. Dili ba ato naman silang gipaandam? Ato silang pakumpisalon ugma. Aron karong umaabot Domingo, hangyoon ko ang pari nga anhi siya magmisa. Malipad yun ang atong mga silingan ini, day. Ay, gusto ko nga sa among pagpangandam ni Jay alang sa among kaminyoon. Makapangandam sa antaga dinhi. Alang sa bisag unsay mahita po. Bisag unsay katalagman nga mo abot. Andam na sila. Ingon man ang ilang kag. Akong pahibaon si mama
nga dunay pangumpisal ug ma. Tigalig gusto siyang ikumpisal ang iyang mga saha. Oh, si mama man to misinggit. Ma! Ma, unsa na tabo nimo, ma? Ma, ano misinggit ka? Kagila sa ko damgo. Nagdamgo ka? Tagayon na kong tubig, Jay. Kadit ma, magkuha ko. Ambot. Ambot nga nung misod sa akong damgo si Wina. Usa ba lagi imong damgo? Miabot ko no ang bagyo. Oh, Kusog kayo ang hangin. Inubanan sa makusog kayong bahod nga nagagikan sa dagat. Unya, mibanlas din his atong dapit. sa... Og nakita ko si Wina, nabanlas siya sa baod. Og nasangit siya sa dakong punuan sa kahoy. Usabtang ako, nag-abay ko sa usa ka kahoy. Pero sadyang naduol na ko niya. Kalit niyang gibira ang kahoy nga akong giabian. Unsa? Iyang gibira-bira ang kahoy. Og mauyang tuyo nga makabuhi ko sa kahoy. Og nakabuhi gyud ko. Mao tong nakasinggit ko. Og mautong naabtante ka nga ni Siagit? Unsa magkaibuot ipasabot ni Atuchi? Simple ra ang pagsabot sa imong damgo, ma. Kinahanglan ni andamon mo ang imong kauglingon. Og may pangumpisal man sa kapilya. Ana may mangumpisal si Ann. Ingon man mangumpisal sa mga bata nga gitudloan nilang pangadjion. May mong ukumpisal sa kama. Kay sigurado gyud nga sa adlaw sa amo ang kasal ni Ann, mauwaw ka nga dili makakalawat. Ako? Mukumpisal? Ayaw ko ina nga wa kay angay ikumpisal. Sigurado ka ba yun nga badayon ang inyong kasal? Ma, And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!